Atensyon sa mga konsumidor sa tubig kung mamahimo pagdaginot mo sa pagkonsumo sa tubig. Kisugod ugma October 1, ipatuman na ang 12% increase sa bayranan. Si Allen Domingo sa report. Ang usbaw ipatuman human giaprubahan sa Local Water Utilities Administration kun LUWA ang water rate adjustment. Sa adunay minimum charge nga 235.60 pesos sa unang 10 cubic meters sa mga nagamit og 1/2 inch meter nga koneksyon sa tubig nga sagad gigamit sa mga residential consumers. Samtang sa new commodity charge moabot sa 26.04 pesos per cubic meter sa 11 ngadto sa 20 ka cubic meters. 30.64 pesos per cubic meter sa 25 to 30 cubic meters o 75.02 pesos per cubic meter sa 31 cubic meters pataas. Kahinumduman, niadtong Nobyembre 2022, nagpahigayon og public hearing ang MCWD subay silang application sa water rate adjustment sa LOA. Niadtong ikaduhang semana sa Setyembre, nakadawat og komunikasyon ang MCWD gikan sa LOA nga giaprobahan ang water rate adjustment. Gipasabot ni Minerva Herodias ang tigpamaaba sa MCWD nga unang higayon kini nga usbaw sulod na sa napo ka tuig. Why do we need to adjust our water rates? Ang MCWD is a non-profit entity, and we also do not have subsidy from the national or local government. So we are a self-sustaining entity. Naagian sa balitang bisdak si Lyndon Tabanaw nga niambit og tubig sa iyang silingan tungod kay wa kunoy aga sa MCWD taod-taod na sa ilang dapit. Nakugang siya sa ipatumang momento nga matod niya dako ra. Wala siya kapugong sa pagpadayag sa iyang sentimento kay mosamot kadako ang ilang bayranan bisan og moagas o dili man ang tubig sa MCWD nila. Lisod kay na siya og mumintoy kay lisod pa kay panahon niya o pagas-agas niya. Umuntuhan pa. Si Rose Caburnay dismayado usab sa aumento apan wa na kuno siya mahimo. Murag dako-dako ra gina sir oy kay kami ta mga pobre diri nya. Wa ta mi kuan iga bayad ana. Sa nanginabuhi og kan-anan, importante kayo ang tubig. Now, dunay uminto ang MCWD. So unsay imuhang ikasulti ani, ma'am? So murag mas kuan jud kayo sa inana panginabuhi ang tubig good sir is kanang important jud kayo pero murag mas dako ra jud kay increase. Aron dili kayo madakan adunay tambag ang usa ka konsumidor. Ato lang pahinaya dila na to ikusog i-full jud para makatipid-tipid sa tubig din magamit sa tuog palanggana once nga magkuan manghugas sa plato. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.